Sa makausa maayong buntag sa tanan. Karon ang ika-27 nga Domingo sa ordinaryong panahon, and pila na lang ka Domingo magsugod na sad ang bag-o nga kalendaryo sa simbahan. Mao ang Adviento or the season of Advent. Ug ang atong tema, ang atong pagtuo magdala kanato sa pagpailog. Our faith in the Lord brings patience. Pataas diri ang walay pasensya. Pataas kamot. Ang mga walay pasensya, pataas ba? Di sila mangangkon gino? Grabe. Di sila pakita silang taras, oh. Mauwaman mo nga naman tas presensyas Ginoo. This is a hospital. This is the church is a hospital. O para usa ka pasyente matambalan, kinahanglan nga muangkon ka, nga masakiton ka. Di man ka matabangan, di ba? Dili ka matabangan, di ka maayo sa imong balatian kung ikaw mismo dili ka aminado nga masakiton ka. Kaya once again, pataas ang kamot, kinsay walay pasensya dire. To na isa, duha, tulo. Ang kanang nagpataas, mao na ang mga tinuray nga masakiton. Ang kanang wala nagpataas, nagpasakit-sakit ra na. If I had just more faith, kung naalang gyud ko'y daghan nga pagtuo, maunay kasagara linya nato. Kung naalang gyud ko'y pagtuo, kahibaw gid ko nga iniglehans na ko ani magkabad-kabad kining yawa. Kung naalang gid ko'y pagtuo, kahibaw gid ko nga ang Ginoo motubag karon dayon. Kung naalang gid ko'y pagtuo, kining tubig inighawid nako sa akong kamot mahimong gasolina. Kay wala ko'y gasolina, kay mahal kay gasolina. Kung naalang gid ko'y pagtuo, kining mga bato mahimo ning pan. Turbaan, no? Bisig binangkal imong pasabot. Kay gahit mo itong binangkal mo itong bato po. Diba? I think most of us have struggled with this at some point in our lives. Usually, mao ni ang atong struggle, mao ni atong linya. Okay? If I had just more faith, I would not have so many questions or doubts. If I had just more faith, God would answer my prayers. Kung daghan lang kong pagtuo, sure gid ko tubagon gid ko sa Ginoo. Okay? Kung namati ta sa atong ebanghelyo, okay? Ang mga apostoles mingon kang Ginoong Hesus nga dugangi ang among pagtuo. Increase our faith. Okay? The belief that if we had more faith, things would be different reveals at best a misunderstanding of faith itself and demonstrates our own unfaithfulness. Kining linya nga increase our faith, okay? Nagpakita kini sa atong sayop nga pagsabot kung unsa di ay ning pagtuo. O nagpakita lang ni or nagbulabog lang ni sa atong pagkadili matinud-anon. Okay? Faith will not, however, change the circumstances of our lives. Manaay gamay or dako kag pagtuo, dili na mausab ang imong sitwasyon sa imong kinabuhi. Okay? It does not matter. Instead, faith changes us. Kundili ang pagtuo maoy mag-usab nato, maoy magbag-o nato. Living in faith does not shield us from the pain and difficulties of life. It does not undo the past, and it will not guarantee a particular future. Ang pagpuyo diya sa pagtuo, whether na kay gamay or dako nga pagtuo, dili na maoy rason nga makalikay ka sa realidad sa kinabuhi. Nga dili na ka mo experience og problema, kasakit, okay? Dili po na makapausab sa imuhang kaagi. Okay? Og dili po na maghatag nato og garantiya og maayo nga kaugmaon sa atong kinabuhi. Nindot gid ako ang akong future kay
Grabe man kay kong pagsalig sa Ginoo. Kanang mga gagmay og pagsalig sa Ginoo, dili gid wa gid na sila future, dili na siya ingana. Okay? Rather, faith is the means by which we face and deal with the circumstances of life, the difficulties and losses, the joys and successes, the opportunities and possibilities. Rather, faith, okay, mauni ang atong ginagamit sa pag-atubang sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Amen ba tana? Pagtuo, mauna nga, Father, unsay sikreto sa kinabuhi aron nga moabot gid ko sa punto or sa edad nga gitakda sa Ginoo sa ako. Pagpuyo diha sa pagtuo. Ignay tapad, pagpuyo sa pagtuo. Live in faith, okay? Live in faith. It is practiced day after day in ordinary everyday circumstances. Ang atong pagtuo, atong nang ginapractice sa matag adlaw sa atong kinabuhi, diya sa mga ordinaryo nga mga buluhaton sa atong kinabuhi. Okay? Some days when the pain and heaviness of life seem more than we can carry, it is by faith and relationship with Jesus that we get up each morning and face the reality of life. Usahay kanang mumatata sa buntag, moingon sad ta nga, hay, lain sad nga adlaw, mao ra gyapon problema ha. Okay? Lain na sad nga adlaw, manarbaho na sad ko. Gusto na ko mo retire pero di ko ko choice kay maningkamot pa ko para sa akong pamilya. Hay, mga estudyante, eskwela na sad. Kada buntag inigmata sayo. Samok ko, eskwela na sad. O gina. Okay? Kaming mga clergy, hay, sayo na sagmata, kay magmisa na punta, alasay sa buntag. Diba, say, lami pa kay igda-igda. Pero that is the reality of life. Mubakod kita kada adlaw. Pero unsa may gigamit nato nga motivation aron nga mubakod ta kada buntag, mauning pagtuo. Nga naatay pagtuo nga ang kada adlaw nga moabot sa atong kinabuhi will bring us to the future nga giandam sa Ginoo kanato. Amen batana. That is faith. We believe nga ang karon nga adlaw dili sama pagkaugma, okay? And that is scriptural. Kay klaro kay nagingon sa Matthew 6:34 nga today is different from tomorrow. Do not worry about tomorrow, for tomorrow has its own worries. Ayaw kuno kabalaka sa ugma, kay ang ugma naapoy kaugalingon nga suliran or kabalaka. Okay? Manang kanang tagline ito sa advertisement sa Nescafe, para kanino ka bumabangon? Para kang kinsa mangkuno ta mubakod. Mubakod ko pader, kay kung di ko mubakod, bunalaan ko sa akong mama, kay udto na kong mata. Para kanino tayo bumabangon? Okay? And isip ng mga Kristohanon, mubakod kita or muatubang ta sa matag adlaw sa atong kinabuhi para sa Ginoo. Amen batana. Because we have faith in Jesus. Faith then is how we live. Okay, ang pagtuo mao ni ang atong pagkinabuhi. It is the lens through which we see ourselves, others, and the world. It is the criteria by which we act and speak. Mao ni ang pagtuo mo ni ang sukdanan sa atong patag-adlaw nga pagkinabuhi. And I tell you, Jesus does not supersize our faith. It is not necessary. Mao na ang request bitaw sa mga apostoles nga Lord, dugangi ang pagtuo. Actually, dili man na himuon sa Ginoo nga dugangan ang atong pagtuo. Unsa na kanang refill sa kape? Ano nag-refill? O ikaw gamay kag pagtuo, o pagtuo. O ikaw sobra kag pagtuo, kuha ka na kog pagtuo, dili ato ibutang sa kuan, gamay pagtuo. Dili man na ingana ang Ginoo. We live by faith not because
we have enough faith, but because we have faith. Nagkinabuhi ta diya sa pagtuo, dili tungod kay daghan kay tag pagtuo or nag-awas-awas ang atong pagtuo, kun dili tungod kay naa tay pagtuo. Amen batana. Okay? In 2 Corinthians chapter 5 verse 7 it says, "For we live by faith and not by sight." And any faith, bisan unsa nga klase nga pagtuo, even a mustard seed size faith, that is all we need. Bisan kuno og naa kay pagtuo nga sama kadako sa liso sa mustasa, igo na kaayo na. Okay? Igo na kay na nga pagtuo. Pader, kinahanglan kog dako nga pagtuo, pader, aron nga kanang awat ko ni bishop ba nga kuan kaayo kanang sigig panalanginan. Kay dako mo ginagpagtuo si bishop, o si Father Azul, o si Father Amy, o si Deacon Toto, kinsa pa na inyong panganlan diha. Wala ta, nagdili ta kinahanglan mag-awat-awat sa pagtuo sa uban. Ha? Sahay diha nato sukdon ang Ginoo. May manak sila kay mga suod manak sila sa Ginoo. Kanang mga clergy, mga dato gina sila kay mga suod manak sa Ginoo. Ay hallelujah. Pero dili na mao ang pagsabot niya na. Okay? Tungod kay kitang tanan gihatagan ta sa Ginoo og patas nga sukdanan sa pagtuo. Okay? Ang dako nga pangutana, gigamit ba nimo imong pagtuo? Kay kung wala nimo gamita, nag-standby lang na sa imong kinabuhi, okay? Mauna nga di gid nimo makita nga mamuhat ang Ginoo. Amen. Kay wa man nimo gamita, okay? Gilawa-lawa ra na sa imong kinabuhi. Hubakon na lang ka paabot sa saad sa Ginoo tungod kay wa nimo gamita ang imong pagtuo. Okay? The question is not how much faith we have, but rather how are we living the faith that we have. Again, dili pangutana kung dako ba tag pagtuo or wala diha, kun dili kung giunsa nato paggamit ang pagtuo nga niya nato. Okay? Kay ang atong ebanghelyo nagsulti ingon si Jesus in verse 6, kung doon na kamoy pagtuo nga sama sa gidak-on sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikumuro, maibot og mabalhin ka ngadto sa dagat. Sa uban nga account sa the account of Saint Mark, you can say to this mountain, makaingon kuno kanining bungtura, okay, nga maibot og mabalhin ka dito sa dagat. Okay? These mountains represents the challenges, the problems nga atong ginaatubang. Daghan nga mga bungtod nga atong ginaatubang matag adlaw. Mga bungtod sa problema, bungtod sa sakit, bungtod sa bana nga palahubog, bungtod sa asawa nga marites, bungtod sa mga anak nga mga badlungon, ug unsa pa na nga mga bungtod. Mao na atong gakakita kada adlaw. Pero kung aduna kuno tay pagtuo nga gamay, bisag sama kagamay sa liso sa mustasa, kanang bungtura ato nang maignan nga maibot ka og mabalhin, buot pasabot tanan nga mga problema, tanan nga mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, bisag unsa pa na kadako kung duna kay pagtuo, imo nang mabuntog. Amen batana. Og dili na magmatter kung kinsa ka og unsa ka. Og labaw na nga dili na magmatter kung unsa ang imong kaagi. Pagtuo ang gikinahanglan sa Ginoo, dili ang imong achievement. Tinuod lang. May man na sila kay mga bright man na sila unya kun pagyud. Mga naka-eskwela, naka-graduate. Sa man nimo na. Kung basahon nimo ang libro sa buhat sa mga apostoles,
chapter 4 verse 32. Bisan ang mga labawng pari na tingala kang Pedro ug kang Pablo nga nganong nagwali kuno sila nga naay otoridad nga kining mga tawhana matud pa nila nga wala man ni mga dili man ni mga edukado. Kita makabuntog ta sa mga bungtod sa atong kinabuhi nga atong atubangon kung mag-focus ta sa atong pagtuo diya sa Ginoo ug dili sa atong mga problema. Amen batana. Changing our lives, our relationships, that is our faith. The mustard seed of faith is already planted within us. Ang pagtuo nga sama kadako sa liso sa mustasa natanom na sa atong kinabuhi. Matag usa ka nato natay pagtuo sa ingong gaganina. It is Christ Himself. Si Kristo na mismo. Kanang inyong pag-anhi diri matag Domingo, Miyerkules, nakabati mo sa pulong sa Ginoo. Gitamnan mo sa pulong sa Ginoo. Niini nga binhi, the seed of God has been planted in you. Ang uban nato diri dugay na kaayo diri nga simbahan, dugay na kay nangalagad. Pero hangtod karon, ngano man nga mura man og gihapon og bag-o nga miyembro, nga murag walay hanaw. Ha? Tungod kay for many years wala atong gamita ang atong mga natun-an. Balik-balik mga scriptures atong madungog. Philippians 4:19. God will supply all my needs. Isaiah 53:5, Genesis 1:1, John 1:1. Pero 30 ka tuig nilabay hangtod karon ang imong nahibaluan. John 3:16 lang gihapon. Or Colossus 3:9 lang gihapon. Dugay ka na kaayo ng alagad sa Ginoo. Ha? Colossus 3:9 lang gihapon ang nahibaluan. Ang pangutana, giunsa man din imong nangatun-an sa mga milabay nga tuig. We do not activate our faith. Wala na to gamita ang atong pagtuo because thinking that our faith is just here. Kaya nagtuo ta ang atong ang pagtuo nato sa Ginoo, huna-huna lang nato or pagbati lang nato na. But it's not. Our faith in God is mauni ang atong pagkinabuhi. Kung giunsa nato pagpili kung unsaon pagkinabuhi, that is our faith in God. Kung gipili nimo nga adlaw-adlaw negatibo ang imong unahuna, magpadala ka permi sa problema, mao na imong gipili nga klase nga pagtuo sa Ginoo ug imong gipakita nga kung unsa ka klase nga tawo nga walay pagsalig sa Ginoo. Ang Biblia nagsulti bulahan ang tawo nga magsalig sa Ginoo. The question is, nagsalig ba ta sa Ginoo? Katotong ikanta ganina sa offering, do I trust you, Lord? Question mark to siya. Do I trust you, Lord? Nagsalig ba ko nimo, Ginoo? Pangutan na imong kaugalingon, nagsalig ba gid ka sa Ginoo? Or miingon lang ka nga nagsalig ka sa Ginoo aron matawag ka nga Kristohanon? Ha? This is very confrontational, but I want to confront you because it's been a disease for so long. Dugay na kaayo ni mura na nagsakit nga di mo hawa sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Do I trust you, Lord? That is the question nga inyong kinahanglan nga tubagon karon nga kabuntagon. Nagsalig ba ko nimo, Ginoo? Kung tinuuray ta nga nagsalig sa Ginoo, ngano man nga mabalaka o mahanlok man ta, ngano mang mataranta man ta. Father, normal man na, Father, kitaw ra pud biya ta. Yes, that is very normal. But ang usa ka Kristohanon dili makontento sa normal kung unsay naanda na. Ang Kristohanon will always go the extra mile. Mubuhat gid na sa mas labaw pa ug kaya pahimuon tungod kay that's what God deserves, and that is faith. Mao nay pagtuo. Nga dili ta makontento kung unsay atong sitwasyon karon nga luoy kaayo, kun dili
maghimo kita pamaagi nga mosalig pa kita sa Ginoo. And one of those things is you're doing it right now. You're coming to church is one thing nga imong gi-practice ang imong pagtuo, imong kinabuhi ang imong pagtuo. And to tell you, we already have enough. We already are enough. We do not need more faith. Dili na ta kinahanglan og daghan pa kayong pagtuo. Ang inyong pagtuo ug ang among pagtuo ng mga clergy parehara. Nagdepende lang na kung giunsa nato paggamit again. Ha? Kung giunsa nato paggamit. Kay dili po tanan nga mga clergy ingana ka dagko og pagtuo nga ilang gi-practice. Okay? Uban mapigan mas mga membro or vice versa. Okay? But it's not about kinsay pinakadakong pagtuo nga mo'y makasuod sa langit. But it is about having our faith in God. Okay? What we need is more response to the faith. Amen? Ang atong gikinahanglan dili ang daghang pagtuo kundi ang atong response or ang atong tubag sa maong pagtuo. Faith without works is dead. Okay? Ang pagtuo nga walay buhat, patay. Ignay mong tapad, patay. Napatay ganyang bata mo. Patay ang bata ka. Patay. Kung dili ni mo na butangan og kamot og tiil imong pagtuo, patay gina. Ha? Mauna nga mga igsuon ang atong gikinahanglan aron nga sinati magid nato pag-ayo ang grasya ug ang kadagaya sa Ginoo. Kinahanglan ta og working faith kanang pagtuo nga nagalihok. Pagtuo nga bisag naay mga problema, pag naa gani problema sa finances, bana tayon, Lord, salamat kay nag-ingon ka sa imong pulong nga you will supply all my needs according to your riches in glory in Christ Jesus. Kung masakit ta, Lord, salamat kay nag-ingon ang imong pulong nga pinaagi sa imong mga labon, imo kaming giayo. Pero unsa may atong gihimo? Ha? Kung natay sakit, kung sa Facebook, tabagi intang ko, lokoy na ko kaayo. Send Gcash. Pa-send Gcash, pag ka naka-claim sa saad sa Ginoo. Ha? Kung natay problema sa atong relasyon, sa atong kamong mga magtiayon or sa inyong mga anak, Lord, salamat Ginoo nga ikaw maghiusa sa pamilya da sa gugma. Ang una nato isulti, buisit nga kinabuhi. Animal gini akong bana, akong asawa gyud. Balikason man na natong una god. Dito ta diretsos negatibo. Anong di man nato gamito ng atong pagtuo? Ug ang akong dako nga pangutana, nganong dili man mo musugot nga makita ninyo kung unsay abtan sa inyong pagtuo? Nganong dili man ta musugot nga makita ta sa buhat sa Ginoo pinagi sa atong pagtuo? Wa na ko'y bugas. Wa na ko'y palit sudan, wa ko'y pagpalit og school supply sa akong anak. Imbes nga mo claim ta sa saad sa Ginoo, dito man hinuon ta sa i-share ni sa napulo ka tawo. Kung dili nimo ni i-share, dili ka makadawat og panalangin. Ugi Ginoo ko, Lord Jesus. Anong diha pamanggid ta? Kung dili nimo ni i-share, malason ka sa imong tibuok kinabuhi. Ginoo ko. Again, sa gingon na itong Merkulis, walay malas o walay swerte sa Kristohan ang kinabuhi. Tungod kay kitang tanan, gipanalanginan tas Ginoo. Amen? Mo na itinol yung Kristohan, no? Okay? That is why ang gipangita sa Ginoo kanato karon is ang atong pagtuo. Ang atong pagtuo nga maglihok. Ang atong pagtuo nga willing nga mosalig sa Ginoo.
Kaya sa atong tema, our faith in the Lord brings patience. Tungod kinanatay pagtuo sa Ginoo, dili na taangay mataranta. Lord, dugaya sa kanimo mutubag, Lord. Oy! Lord, grabe. 20 ka tuig naman ako ning inampu. Ay, hangtod karon pamanggihapon. Ayaw pagdali. Ayaw pagdali. Ignay mong tapan, ayaw pagdali. Ayaw pagdali. Kay kanang tao nga kay ang tao nga agdali-dali, balihon gini mo ng dali-dali, ilad-ilad. Ha? Mailad ginang tao nga magdali-dali. Ha? Ayaw pagdali-dali kay mailad-ilad giga. Oh, baliha ganun ng word nga dali, di ba ilad? Mailad giga. Lord, salamat Lord, wala lagi ko'y bugas. After 5 minutes, gika nagampo. Lord, wala pa man lagi, Lord. Lord, sakit na gid kay akong tiyan, Lord. Salamat, Lord, pinagis yung mga labon, imo kong giayo. Lord, sakit pa maging kaya, Lord. Ay sa Lord, mag-CR sa ko, Lord, sakit ni kay Lord. Mga igsoon, kung imong dali-dalion ang Ginoo, sa akong gingon kaganina, nagpakita na sa imong pagka dili matinud-anon. Tungod kay ang Kristohanon, aside nga matinud-anon sa diya sa buhat, labaw na sa pagtuo. Kinasayod siya that God will give it to him in His perfect timing. Nga ihatag na sa Ginoo sa iyang eksaktong oras. Mana ayaw ikumpara ang atong orasan sa orasan sa Ginoo. Kaya kung inanaon nato pagsukod, grabe kita kalit yun. Ha? Ang Salmo nag-ingon nga ang napulo kalibo ka tuig dire sa kalibutan, usara kuno na kaadlaw diya sa Ginoo. So mao na nga magtuon kita nga maghulat. Amen. Og samtang magpaabot ta sa saad sa Ginoo, atong exercise ang atong faith, atong i-build up ang atong gitawag nga faith muscles. Para na ng bodybuilder ba? Dili man na magdagko ang mga bukton, ang mga bagtak anag sa panadiha, kundi na mag-exercise. So kinahanglan gid nga sige ginagana, exercise gyud. Ang tod nga magdagko na. So kita, kung dili nato i-exercise ang atong pagtuo, bisan diya sa mga ginagmay nga mga sitwasyon, dili gid na moasinso ang atong pagtuo. Og all the more nga dili kita kakita kung unsay buhat sa Ginoo. Amen. Mauna mga igsoon, I encourage you, salig sa Ginoo. Amen. Ignay mo tapad, salig sa Ginoo. Igna pag yun, ayaw salig na ko. So, mas father eh. Itaw, kay bulahan ang tao nga nagsalig sa Ginoo o dilit sa mga tao. Amen? Saan na sa Ginoo? All we have to do is to claim that gamit ang atong pagtuo. Amen, batana. Please stand.